tanalig isulti walay bakak ug walay limbong. Sa Isaiah 65, tudling 17, ang Ginoo miingon, magbuhat ako bagong langit ug bagong yuta ug dili na hinumduman ang tanang nangagi. Unsay giingon sa Ginoo, magbuhat siya bagong langit ug bagong yuta. Dili ba kani bakak brasok hangtod karon wa pa amang guding bagong langit maabot brasok hasta ni bagong yuta. Baliw ko no patin-awan ni brasok. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong matulunanon kayong pangutana. Kaya suwa pa ka mo bukas imong babas pagpangutana, doon na kayo gipasyon ng dalaang tudling sa kasulatan. Ang Sirach 15:20. Naningon ng Diyos, wa ko magsugo ni bisan kinsa sa paghimog dawhan o paghimog sala. Kaya sa Panultihon, Kapitulo 8, versikulo 8. Ang Diyos mingon ang akong nga pulong tinuod, walay bakak, pulos matarong akong gisulti. Ya, Isaiah 65:17, mura o ni Sararay, ni Sarapsay, ang pulong sa Ginoo. Kaya ningon ba niya, ako magabuhat o bagong yuta o bagong langit. O mingon des Brody, wa magkita-kitag bagong yuta. Mao na magyapon ng yuta, brown. Mao na kining yuta, dagang mga tanom o bagong langit. So, tinuod yun nga magkalilibog. Pero di pa mo padayon ato sa gibaybaw, o ba nato si Brad Eling Bacalso, atong Catholic lay minister, kakugyan kayo, tungas sa kabukiran at laong Domingo, aron pagbukas sa kasaulugan sa puno, o sa kamatang sa mga Diyos nun nga awit, o mga pag-ampo, o pag-ablis kasulatan, ang ihatag sa maong mga pulong sa Diyos sa masabot o katuyuan alang sa kaluwasan. O ni mga Catholic lay ministers. Niya sa si Brad Fred Alduro nga naglingkod-lingkod rin nagpayahay siya o atong mga kauban niya sa si Ricardo Rizanil. Pero ang atong ikatubag sa pangutana ni Brad Rudy, the man of the contradiction of the Bible. Nga mo wa pamalagit na kakitag bagong langit o bagong yuta, brachot, matod pa niya. O na natong tumagana, taas pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 1-3. Nga nagingon na Ginoo, mabot ang panahon nga maghimo ko bagong langit o bagong yuta. Mabot ang panahon. O kanang panahon na kagipabot na to pasyunhan sa ginganlag katapusan sa kalibutan. Una pa na mabot ang bagong langit o bagong yuta, pasyunhan sa gitawag o mga katalagman o kira o katapusan sa kalibutan. Matapos magbundi ang kalibutan, pili na sa Ecclesiastes 1:4, bingon ng Diyos ang makaliwat magpuli-puli pagpuyo ng kalibutan. Pero ang kalibutan, dili mahalaw. Ang mga butang rasayuta mo'y mahalaw. Ang maging harian, ang mga dagkong syudad, o ang mga dagkong mga invento sa mga siyentipiko, mahanaw ra. O kana uman sa katapusan sa kalibutan, nga dili ay matapos nga mawa, ang dagway nagpuyo ra sa kalibutan mo'y matapos, mabot na ang bagong yuta o bagong langit. Kanya sa pinadayag 21, versikulo 1-3, ang bagong langit, dito walay pagpako pakilang. Dito ang hingpit nga kinabuhi, kay ang tao nga nalangit o malangit, dili na matiguang, dili na masakit, dili na sad magasa, o dili na mamatay, kundi magpuyo sa kinabuhi na walay katapusan. Kinabuyog kalipay nga dayon.
mo nanganlan nato pag-ong langit o pag-ong yuta. Kaya kining kalibutan ang atong gipuy-an, dili man ni mahanaw. Naman sa Ecclesiastes 1:2, 1:4, na mahanaw ang langit o yuta, pero tinuray ang mahanaw, maurang nagpuyo sa yuta, ang kalibutan, dili mahanaw. So, muna, ano sa ni may tabo? Mao pag-abot sa nganlan to, the end of the world. The end of the world, dili kay mapanas o matunaw ang kalibutan, kundi ang mga katalagman, ang gubat, o itimaan sa pagpasiuna sa dili pa maabot ng Ginoo. Pero kung kita magpuyo sa buutan na matarong ang kinabuhi, ang kadaugan, na wala na niyang mapintas nga pagitabo. Wala na niyang makalilisa nga gubat, tungod kay harian man sa magagahong nga Diyos. Na sa pinadiyag 17:4, ang tanang kaaway nga makigubat ni Kristo, silang tanan mapukan o mapildi, kay siya mo ang kordero sa Diyos. Siya maong hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Balikon na itong tubag sa pagkutana ni Brother Racasa, Master of Contradiction of the Bible, na wak pa malagi maabot kanang mo ni Jesus nga pag-ung langit o pag-ung yuta. Wak pa maabot. Kay pasiunhan man mag-una-una ang katapusan sa kalibutan. Katapusan sa kalibutan nga dili mahanaw ning planeta, ang nagpuyo ra mo'y matapos. Pero ang kalibutan dili matapos. O kini imuon sa Ginoong pag-ung langit o pag-ung yuta. Mao kadto nga ato'y katubag sa may pagutana ni Brother Racasa, niya ato'y balik ni Brother Aling, ato'y hatag ni Brother Aling Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao, kutob sa maabot ni atong musipya sa atong istasyon DYHP sa S12 sa dial sa atong radyo. Nya may gabi sa tanan nga alabi na diya sa Linaw Talisay City Cebu, si Brother Willie Cabiluna ug si Sister Lady Cabiluna, Pukoy Gunser, Yes, Bulacau, si Brad Nicole Cabunilas, mayong gabi kanatong tanan diha nga kanunay mong nagsunod. Nya pasalamat ta sa atong station manager Attorney Ropil Fernandez Banyok nga mihatag sa ka oras nining pagsangyaw sa payagan sa kamatuoran. Unya Brother Sok, si Rudy Racasa doon na pa man siya follow up, so diyaman si Ricardo Resane, so aton lang ning dawaton si Ricardo Resane. Salamat Brad Aling Bacalso, may gabi Brad Sok diri sa Plaza Independencia ug sa tanang naminaw ug nagtan-aw sa tong payagan sa kamatuoran DYHP tag-Arimin Cebu. Akong pangutana Brad Sok kay moingon man ta na moingon ang pari na atong hinulsulan atong mga sala. Kaning moingon man ta na akong sala, akong dakong sala sa pulong sa buhat Brad Sok sa wala sa pagbuhat nga nganong giangkon man kuno nato ang dagkong sala Brad, mga dagko nya napayuban mo ingon na gamay ra lang sala Brad, paliho ko ng patinaw Brad Sok. ang hunungdan nga kinahanglan nga kita moangkon sa atong mga sala. Tungod kay dili mata mapasaylo. Kung dili ta moangkon sa atong sala, di sa ta makahimo tinuod nga pagkinulsod. Ora nga dili ta mapasaylo, kung dili ta moangkon nga kita makasasala. Sa Roma 3:23, ngayon walay usa nga matarong ang tanan makasasala. Ono Juan 1:8 nag-ingon, kinsa katong moingon nga ako walay sala, bakakon kanang tawhana. Dunay way sa wa may laptis sa sala nga mao si Birhen Maria. Na dito pagkanis tagwangkan sa ginahan na puno na sa grasya. Na sa Lucas 1, mingon ang Diyos, Gabriel, doon ako'y sulti alang ni Maria. Pero dili ako mangunay pagsulti, ikaw ang usulti kang Maria. Ang anghel mingon nito ni Maria, Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu eres in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesu Christi. Dako kayong pamahayag. Tulong sa Diyos ngadto ni Maria. Kaya nga mapa mo si San Gabriel.
Usay kahulugan, paghimaya ka Maria. Paglipay Maria. Ngano kay napuno ka sa grasya. Kay Ginoo na kanimo ug bulahan kas kababayan nga tanan. Ang Ginoo na kanimo. Sa to pa kung ang Diyos na sa atong kalag puno sa presensya sa Ginoo, way makasud nga sa. Way buling nga magpabilin nga ikabandas. Pero wa gyud mabulingi si Maria. Kay dito pa sa tiyan siya gidahan, puno na sa grasya ang Ginoo na kaniya. O niya sa awit Solomon 5:7, nagkanayon ang akong esposa matahong ug walay puling diya kaniya. Sa ato pa Santa Maria, way puling sa sala, putle, tungod kay siya gipaygawas man sa plano o sa Diyos ng tinguha na sa Suwat sa Garumba, Kapitulo 28, Gatos 29. Nga nagingon, ang gipili ng daan sa Diyos, gitawag na niyang daan. O ang gitawag na niyang daan, gihimaya na niyang daan. Ang gipili sa Diyos, gitawag na niyang daan. O ang gitawag niyang daan, gibalaan na niyang daan. Busa si Maria, gipili ng daan, gitawag ng daan, kunya daan na usap, nga siya, way buling, o way mansa sa sala. Siya na nakagawas. Wala kunon ginatong kita magkasasa. Kaya di kita mawangkon sa itong pagkasasa, na ditang paselo. Banda na ito, karon niya si Brad Steve Putin, ang atong International Propagator of Apologetics. International Propagator of Apologetics. Kasi kahulugan niya na, nga si Steve Putin nagsakay dagkong barko, mga barko niya, iyang matsato pagkiksultihan, ang ilang kauban nga ubang mga barko, o niya magkachat sa siya sa mga nasod nga mabut silang sipya. O naganlan na to siyang International Propagator of yan lang na to, apologetics, the defense of our faith. Paglaban sa atong pagtuo. So, moto atong katubag sa aming pangutana ni kining, yes, Ricardo Rizani, atong diwason. Nasa 2 Corinto, 7:10. Ang tao kadili mo ang konsyang sala, dili sa buhinulso. Unsay kahulugan sa paghinulsol kay tingali magadungog tag repentance, paghinulsol, pero ta mahibaos kahulugan naa sa 2 Corintios 7:10. Nga tinuod nga paghinulsol mo minasubo ta sa atong mga sala kaysa atong pagpakasa nahimulag kita sa Dios. O kung mahimulag kita sa Dios, mga kasakitan, kalisdanan o pagkabugat naman sa daghang mga pagsulayin o ilabi na nga gianod ta, ipitad ta sa kanina ni Satanas padulong unya sa impyerno. Mora nga samtang kita nakasa mag-uul ta tungod sa tungsa. That is one of the necessary requirements nga nag-uul ta. Wata malipay nga kita nakasa sa Dios. O tungod sa atong sala, bibiya kita sa Dios. O tungod sa itong pagkanabiya sa Diyos, gisaw kita ni Satanas, gigapos kita di makita nga gapos, nga kini, kung guyuro niya, dalitang ilapay, nga to sa laot sa impyerno. Apan tungod niya na, ang maong pagkinulsol, nga maong pagbago sa itong kinabuhi, maong kasubo sa itong mga sala, o pagbiya na sa itong mga sala, mingon na Ginoo, bisan pagkadako sa imong sala, bisan pag imong sala itong pasal ketran ay imong kalag akong himong puti sama sa niebe, sama sa Snow White na sa Proverbio Kapitulo 1, 18-19. Mao na ang kinahanglan ta nga makinulsol. Ug usa ka paagi sa pag-ilan nato nga tinuod atong paginulsol, kita moangkon nga kita makasasa sa landagko, sa langgagpay ato nang hinulsulan. Aron kita mahimong tako sa pasaylo sa Dios ug makaangkon sa kinabuhi dayon. Mao kadto atong tubag sa pagutana ni Ricardo Rizani, baliktan ni Brad Aling Bacalsog, aputang na
kita sa si Brad di wapa mau si Kwadong, si Dan Kuntas, wala pa. Daghang salamat si Brother Danny Cuntas ay recognize ni Brother Sok. Nya Brother Sok, nya may sakop sa SSPX aton lang ning entertainon pero ato lang ang iyon ay lagwali ha. Ay lagwali 10 minutos. 3 minutos lang 2 minutos. Siya sa dili ko sakop sa SPX 100% Catholic ko. Oh. Akong pangutana ang didakti nga libro kanang pagtulunan kanang teaching of apostles of doctrine of the apostles intact na ang instruction na vice misa intact na ang tanong isang papa pa bishop mapari panudlo himbawaan na sila nga sayop ilang panudlo kay intact na ang mga patulong simbahan. Karon nahibong ko sa mga lungsuranon, ako nga basa, na ako'y lungsuranon dire, dili nato ni Okbon, na ako'y lungsuranon, na nag-iusab ang doktrina, dili nato na ipisay-say, kitaas naman kayo. Nya, ang artal, konsagrar sila og lamisa, himong altar ang lamisa. Karon niya na sa si Pope Francis, katong namatay, diya sa lungsuranon niya na pagod siya nga pagod siya nga ayaw na mo pagiskot ng Baheng Duterte kay niagi na ug kanang mangluhod nga kanang magkalawat ayaw na pagiskot na ang hisgutan ang kwanon kuno ang active ug ang creative na kuno dili mausab magpatulong sa mga pangutanan og pagsok nganong inani man ni pagsok giusab man ang pagtulon sa simbahan nga intact naman na nganong inani man na nahitabo sa atong simbahan. Mo na akong pangutana Brasok o nakabantay ba mo na anong ipangusap? Salamat kay Brad George sa baba nga itong gala diri sa Plaza Independencia. Iya mga pangutana nga gipasya niya siya siyang nabasa sa pantalaang katoliko libot sa tibuok lalawigan sa Sugbo ang bagong lungsuranon. Matod pa niya, nga doon na yung mga dagkong kausaban. Kag lamisa, nga nini, lamisa man eh. Niya ang nating lamisa sa kananan. Nahimo na mga altar, mahimo din na. Niya sa gisgutan nga kanang pag-gisgut o God died, literal, ay nalagisguti na. Kay unsa maka ang gusto yung pamahayag niya na. Katuo, mo nini nga ang sa di kato ni mong pagkatana do? Si Brad George Ababa. The last question. Katong gipangusab Brasok sa lungsuranon nga nganong giusab nila ang naidoktrina nga giusab unya naingon sa G. Francis nga dili na ta mahisgot anang mangluhod nga manglawat unya instruction sa misa sa unang panahon nanda luhod kita mga tao manglawat isab unya ang active ang creative na kuno unya karon gikonsagrahan nilang lamisa gihimo ng altar dili man na mahitabo mahimong altar ang lamisa kay ang dugo ng kamatayon ni Kristo ang altar na mao tong cross karon ang tabernakulo mao nang altar nga unblood sacrifice mao na pupunta na Brasok. Salamat kay George sa imong pagka mapailubon sa imong mga pangutana. Unahon na ito ni altar, kining lamisa ba? Dahil lamisa ang kananan, dahil lamisa pa rin imutanganan na ito sa atong amplifier, portable amplifier, ug mga libro pala ang kasulatan. So, muna yung trabaho ining lamisahan. Ipauli na ito, mga ontas panihapon, nasa lamisa sa pagkaon. Ano sa aman ang lamisa may mong altar? Muna, ano sa aman nga kanang lamisa may mong altar? Kung maabot ang panahon nga uwa na gilaing lamisa, ang lamisa na lang sa kananan, simpiyuhana o human pinditahan sa pare na nasa Episo 5:24-26. Yang sa kabutan nga simple o gyano, unya
samtang gamiton ang pulong sa Dios ug ang tubig ug bendita ug ang pag-ampo magkabalaan sa mambutan. Usa kaning lamisa nga kananan naman na may muna na balaan. Ug din na sa magamit sa laing pagi mao na ang lamisa altar sa pagampo o lamisa ano sa kanang lapita kanang maong lamisa gamiton sa pare sa pagmisa. Di na magamit og lain. So, pangutana, ano sa aman nga usa ka lamisa mahimong altar? Holy table. Mao nga binitahan na sa pare. Ako nag-iisgutan ng Texas Biblia. Niya kaduha ka ng pagluhod. Nga sa atong pagkalawat, naagya po'y magluhod. Na sa mga lawat nga magtindog, tunol sa pare ang ustiya, o nga ang makalawat, o sa isat, ubukad ang tao sa iyang kamot, ibutang ang ustiya. So, ang mga pare, tunay mga guidelines nga ilang tamdot. Nga kung dunay mo ikal pangalaw at dunay mo luhod, iyan ang hungitan sa ustiya. Kung dunay magtindog, mga nga, yan ang ihatag ustiya pinagiswa pa o pinagipas kamot. So, una ang standing regulations. Kaya doon na may mga tigulang nga karaang mga magsisimba nga higin ang mukalawat nga magtindog muluhod. O tatakan niya sa ustiya. O magtindog sa tatakan na siya slawa sa Ginoo. So, muna nga itong tubag sa ikaduhang pagutana. Ngunit, napilto na yung pagutana doon ang ha? Oh, mana? Oh. Katutuling gadait, mana? Wala na. Oh. So, muna, natubag na ito ng mga importante yung pagutana. So, salamat kayo. Kawalik tayo ni Brother Aling Magalso. Daghang salamat Brother Sok sa dili pa ato yatag sunod nga mangutana ato sa recognition ang naminaw karon atong amigo nga principal sa Magaway Elementary School si Brother Win Ilnas. Mayong gabi dia. Si Brother Arman Fernandez. Mayong gabi. So sa uban pang mga kaigsunan nato nga naminaw karon. Niyaman si Brother Danny Kuntas ato siyang tawagon kay niya say gusto nga ipangutana or dunay mga komentaryo kay usa man ni sa mga bandugang komentarista sa radyo. Brother Danny. Salamat kay Brother Ling ug sa atong regular anchor sa pagtuog Katoliko Brother Sok. Brother National Advisor gyapon ni wa gid mawa nationwide mga igsoon. Salamat kay Brother Ling. Ako ang Corriberso, wa may debate, wa sa mag-moderator. O niya, salamat po ni Brad Buti, kaganina ni-explicar sa usa ko programa sa radio. Beso, na ako'y nadunggan, lagi kining mga sifting God, die, literal. Sakit-sakit ni para nato, kay Cebu mo Punteria. Matot pa nila, Brad, kita ko ng mga CFD Cebu, mga peak na CFD, kaya nagtudlo ko na tao bakak, labi na nga di tamuuyon, kinailang pagtudlo nga gaday literal. Para na ako, Brasok, o sa ikatubag ni mo, kay sakit-sakit magini nga, kita ko nung CFD Cebu, dili tinuod nga CFD kay mga fake kunutan. Pasalamat lang tayo, Bradan, na doon ay mga komentaryo negatibo para na to. Dili ito masuko niya na kay that is our challenge kung saan agdan na to kung saan na to paghatak o kamatuuran tupag sa ilang pagduda tupag sa ilang pagsaway ka na to tupagunta na pero dili na matupag pinagi sa itong kalam kayong kalam sa tao masaya Roma 3:1-4 masalay po ng bakakon yun na tao ato ng tupagon sumala sa pulong sa Diyos. Kaya na sa malang kasulatan, na sa Salmo 107, versikulo 20, mingon ng Diyos, akong ipadala ng akong nga pulong, anong pagluwas kaninyo. Akong ipadala ng akong nga pulong, ang mamaayo ang inyong mga sakit.
Ako ipadala mga pulong kaninyo ang mayagan mo sa kamaturan. San Juan 8:31-32. Ang kahimtang ni Kristo, dili sama sa sirena. Sama sa sirena do? Di ba? Katunga babae, katunga isda, niya kinatsila man ang sirena, ang binisya niya kataw. Nakakita na mong sirena do? Di ara sa lead natin sa sini, pero pag kita kita in reality. Ang kahimtang ni Kristo dili sama sa sirena. Nga nagtunga, kapag nagkahimtang ni Kristo, o gipadayag sa kasulatan. Unsay kahimtang ni Kristo, na sa pinadayag 22:13-14. Ningon si Kristo, ako ng Alpha Omega, ako magamando sa anghel. Unya sa pinadayag 21:6-7. Ningon si Kristo, ako ng Alpha Omega, ako si Kristo, ang mananaog sa pagsulay, akong purong-purungan sa tubig sa kinabuhing dayon. Siya may mong akong anak. Ug ako, ningon si Kristo, ug ako, mao iyang Diyos. Litra por litra. Klaro, litra por litra. Nga miyangkon si Kristo siyang kaugalingong pulong, ako Diyos. Ang Diyos Amahan sa Hebreano 1:8. Lingon ang Amahan, kining mga pulong nga wala nina ko isulti sa mga manununda kon mga anghel, kining pulong nga akong isulti sa akong anak na mo si Jesus. O lingon ang Amahan kang Jesus, ikaw Diyos, ug ang imong trono walay katapusan. Unsay gitawag sa Amahan siyang anak, ikaw Diyos ay imong trono walay katapusan. Mao gipa hinumduman kay ko ganina ni ang una na itong nangutana nga naa sa Proverbio 8:8 nga nagingon ang Diyos, ako Diyos nga akong mga pulong dili bakak. Ang akong mga pulong tinuod ka matuura dili bakak. Usa si Kristo kay Diyos man dili bakak nga miangkon siya nga siya Diyos. Ang Amahan mitudlo kanato nga si Kristo Diyos. O ang Amahan, Anak o Espiritu Santo usara kapag Diyos. Dili to tanas Biblia. There are three that bear record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these three are one. Tulong nagpamatuod sa langit ang Amahan, si Yahweh, ang Anak si Jesus, o ang Espiritu Santo, kining tutulo usara. Unsa nilang pagkausara, Santiago 2:19, kung nagatuo kang usara ang Diyos, husto ang imong pagtuo. Arita ni Kristo. Kung si Kristo Diyos, sumala sa Biblia, nga atong nadungog, ikan siyang baba, nga ako Diyos. Unsa may kahimtang sa Diyos. Nasa 1 Timoteo 1:17. 1 Timoteo Kapitulo 1:17. Ikaw Diyos nga nagmando ka na mo. Ikaw Diyos nga Espiritu. Ikaw Diyos dili mamatay. Ikaw Diyos dili mamatay. Unsa man ang namatay ni Kristo? Iyang pagkatao. Sa 1 Pedro 3:18. Nga mingon San Pedro, ang atong Ginoong Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya panbuhi sa Espiritu. Kasi pong ni San Pedro, ang atong Ginoong Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya, pero buhi ang iyang pagka-Diyos. Di mamatay. Ikaw tao, ako tao. Usa may mamatay nato, naturang lawas. Ikamatay nato, natong lawas, pauli sa bugsita. Pero natong Espiritu buhay na mabalik sa Diyos. Asa mabasa, Ecclesiastes 2:7. Kita kay tao, di man dito tibuok na matay. Nato namang lawas mo'y mamatay. Ang atong Espiritu dili mamatay. Oo na, diya kang Kristo matod pa sa Catechism the Council of Trent, pahina 52. Dako ng libro, Catechism the Council of Trent, page 52. Nagingon, angay mo maglantaw nining kahimtang ni Kristo. Kaya diya kang Kristo, doon ay kahimtang nga mamatay. Diya kang Kristo, doon ay kahimtang nga dili mamatay. Unsa ng kahimtang niya nga mamatay, unsa ng kahimtang nga dili mamatay, si Santo Tomas de Aquino, way makalupik, way makatupong, sa iyang kalantip sa labutan. Mayroon ng mga teologo, Saint Thomas de Aquino,
has angelic mind. Sabi ni siya pa, doon na nilangit nun, nga pangisip o pangutot. Kung sa ipong ni Santo Tomas de Aquino, we believe that Christ died on the cross, but his being God did not die. Only his human nature that died. Kung sa pasabot sa gisulti ni Santo Tomas de Aquino, nangingon, muto kita nga si Kristo gilansag sa cross, pero kanang iyang pagka-Diyos, buhi kanunay, dili mamatay. Ang namatay, diya kaniyang iyang pagkatao. O, klaro na. Dato na supakon, kay na may ilang basahon sa Catechism Council of Trent, page 52, page 56 o 57. Nga nangingon, nga ikahimtang ni Kristo siyang pagka-Diyos o pagkatao, doon na siya kinaiya sa kahimtang sa pagka-divine person, persona divina. Kang tanang kahimtang ug lihok siya pagkatao, gipahamtang sa iyang pagka-divina persona. Kung siya gigutom, gipahamtang na sa divine person. Kung siya magmilagro, gipahamtang na sa divine person. Kung iyang pagkatao namatay, gipahamtang na sa iyang pagka-divine person. Ilan ang gingon o ilang gisumpay. So therefore, we can say in the sections of the word that God died. O sa kuno, usa sa dakong kaligon sa atong pulong, makaingon gid kita nga ang Diyos na patay. Ang question, gini labasahon na sumpay. Sa 57 nag-ingon, nga kanang kahimtang ni Kristo siyang kasakitan o sa iyang pagkatao, kahimtang na siyang pagkatao o sa iyang kasakitan, sa iyang pagkatao lamang. O, sa tupaon sa din namatay ni Kristo, ang iyang pagkatao lamang, unsa man ang lamang, only. Para doon ay ibalita sa panos gubat, the general, the lieutenant, the captain were shot to death, but only the lieutenant and soldier died. So, trupa, nainay gawas sa namatay, waman hisguti, mao ang general. The general, lieutenant, the captain were shot to death, but only the lieutenant and the captain died. So, what sabot, ang general, wa mapils kamatayon, kaya gawas man. Ngunang only, dingon si ang balang suwat sa Catechism Council of Trent, nga may tungod sa kahimtang ni Kristo siyang pagkatao kasakitan, namatay siya siyang pagkatao lamang. Lamang ang iyang pagkatao, wa mapil iyang pagka-Diyos. Kaya Diyos dili man mamatay. O gingon ang ginganlan ng dogma, Teaching the Catechism, page 168. 168, pahina. Nagingon, ang iyang pagka-Diyos, nagpabilin nga wa maunsa, nagpabilin nga wa mamatay, ang iyarang kahimtang nga lawas noon mo'y namatay. Pagkaklaro niya na. Unsa ko no? Nga iyang pagka-Diyos, wala maunsa, unimpaired. Unsa na nga unimpaired sa English, basta dictionary, wa maunsa. Santo pa wa masamat, wa mamatay. Ang iyarang pagkatao, ang iyarang lawas mo'y namatay. Dili niya pagkatao. Klaro na. That is a dogma. And that question will be added by a question. Is it found in the Bible? Yes. San Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Ang Diyos Espiritu. Sa Kaalam 12:1. Kaalam 12:1. Nagingon, ang Espiritu sa Diyos, dili mamatay. O say, klaro kayo. Ang pagkatao ra ni Kristo mo namatay, dili niya pagka-Diyos. Busa, kung namatay iyang pagkatao, namatay sa iyang pagka-Diyos, duha na namatay. That is non-acceptable to us. Dili na madawa. Supak na sa dogma. Supak na sa Biblia. Kaya namatay ni Kristo ang iyang pagkatao, buhi ang iyang pagka-Diyos. Na, inyo kumpatyon, Ingos Kristo. Ako tao, inyo kumpatyon. Mamatay ko. Pero sa katuo, kadlaw ka na akong patay nga lawas, ako nang buhiyon. San Juan 2:8-9. O sa pong Isu Kristo, ka na nga akong lawas ka namatay, ako nang buhiyon. O sa may bubuhi siyang patay ang lawas. Yan pagka-Diyos. Kaya namatay ang pagka-Diyos, duha na namatay.
namatay pag yun ang payang pagkatao, namatay pag yun ang pagka-Diyos, doon na namatay. That is non-acceptable to the dogma and against the Word of God. Muna itong paambit sa may pagutana, dato higala gadakan kayo radio stations, kaya iyang sakyan siyang tulumanon, dan kuptas. Balik na, Liber Ling Bacalso. Salamat Brother Sok, pero niyaman si Brad Steve Uti, Brother Sok, ato sa ihatag niya ang microphone. Brother Steve. Salamat Brad Sok. Before tayo buta na Brad Sok, mo nanak ko ipambit gamay. Di aman tay catechesis on God day doctrine ng sunan. Nabuong ko nga nagtudol sila og God day literal kuno. Pero lahi man ang nakasuot sa parapo 4.5. What is the literal meaning of the expression God died? Ano basahon? The literal meaning of the expression God died. At ano ha? The literal meaning of the expression God died. Dili gyud ay ang two words God died mo literal. Doon na siya'y kahulugan. O sa may kahulugan? That Jesus, who is a divine person, God the Son, and himself God, really and truly died. His soul was separated from his body. So sa ito ba day, ang literal meaning niya ng God died in his human nature, which is mo original stand sa CFD Cebu original. Nga dugay na namang giwali, literal meaning, God died in his human nature. Dili lang two words God died. Karon ang kanang literal, wala mo na qualification. Ngayon yung literal, wala gina siya qualification. Ang in his human nature, qualification na siya sa two words God died. Mugamit ka ni kag God died, o doon ay qualification, it means to say na ang two words God died din ang literal. Karon, dinha kang Kristo. Kung sabi namatay niya, mga gyapon sa ilang catechesis, atong basahon. In which nature did Jesus, God, die? In his human nature, in his divine nature, or in both natures? Jesus did not die in both natures, nor in his divine nature, but in his human nature only. Pero mahibong tabi sunan kay kining in human nature only, ang ilang gi-underlinean, ang in human nature, wala gyapil lang only. Karon na naman tay chat ni Bro Alvin Gitamundo nga nag-ingon. Panudlo sa CBCP, Jesus died in his human nature only. Kung ang human nature only maori namatay nga kang Kristo, nganong iapil mo na to ang divine person? Daysunan. Karon anhita sa usa ka libro nga Catholic Catechism nga mao'y ilang gigamit, page 58. Gingon din although his body and soul were separated from each other, both remained united with his divinity. Thus, every drop of blood that Jesus shed on Calvary was literally the blood of the living God. Tan-awara, literal gyud nga ang Diyos dunay dugo. Kinsa may author ani migsunan? Si Father John A. Hardon. Mo'y author. Namatay libro sa ni Father John A. Hardon. Well, same author. Atong basahon kung ang Diyos literal ba nga dunay dugo? Atong basahon ng sunan. Ingon din nga ang dugo naara sa iyang tawhanong kinaiya. Ingon din
migsunan sa libro niya. Oh, human blood. Ang ingon ni migsunan, human blood. Wa pasabot niya nga dinha kang Kristo kanang payamagod nga God referido na ngadto kang Kristo. Ha? Kanang mingunta nga ang Dios, it refers to Christ. Ang proper subject mao ang divine person, pero ang proper name sa proper subject mao ang Jesus Christ, sumala sa fundamental o Catholic dogma o sa Council of Trent. Karon si Kristo i-recognize nato sa duha ka kinaiya. Una nga si Kristo namatay sa iyang tawhanong kinaiya. Kining tawhanong kinaiya, human nature, dunay dugo. Dili kay si Kristo isip Dios na idugo. So may sunan klaro kayo. Ang kanadayang blood nga giingon nga dugo sa Dios literally human blood may sunan. Karon ang ako pangutana badsok nga gikagutan karon sa social media kining giingon badsok ni Bishop Cardinal Ambo badsok nga niingon siya badsok nga huwag kayong maniwala. O, giingon rin badsok nga huwag kayong maniniwala na ang kaligtasan ay para sa mga Katoliko lamang. Kuya kay badsok nga di ta mutuo nga ang kanang kaluwasan alang lang sa Katoliko. Hindi ka Katoliko kung iniisip mo na ang maliligtas ay Katoliko lamang. Ang kaligtasan ay laan para sa lahat, sa buong sangkatauhan. Iatake ni siya badsok sa ubang mga Katoliko, mga safety kay muna na itong wali nga Katoliko rin maluwas. Unya, napatay dugma nga outside the Catholic Church, there is no salvation. Unya, usa ka kardinal badsok, maingon nga ang kaluwasan dili lamang sa Katoliko. O sa may itong ikatubang ni badsok. Sa Catechism of the Catholic Church, pahina 46, paragraph 46, 58. Nagingon, outside the Catholic Church, there is no salvation. Malikon ako, outside the Catholic Church, there is no salvation. Pwede siya, kung may gawas ka sa Iglesia Katolika, wa kay kaluwasan. Pero ang simbahan, adunay explanation era. Ang simbahan dunay piho, klaro nga pagpanayag niya na. Kinsa man tong mga Katoliko nga dili kaipso sa silot kay naigawas sa Iglesia Katolika. Kinsa man ang Katoliko. Nagingon ang simbahan, kung ang usa ka tao nahibaw nga Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo. Tuig 23, una di ang pito ka sakramentong gabayan sa grasya sa atong kaluwasan. Na di ang napo kasugo sa Dios nga mao nga atong hagdanan sa kaluwasan. Kung kanang tawhana, naibaw na ng Iglesia Katolika maugay tinuod pero moambak yun kay dunay dakong suhol dakong sweldo kung dawaton siya sa usa ka pundok sa tinuoan kanang dawa na digit maluwas naman kay naibaw na gud siya sa tinuod naibaw na gud siya ang Iglesia Katolika tinuod nga tinukod ni Kristo anyo 23 ug ipamatud-an sa kasulatan. Payon ni Jesus, ikaw Pedro bato. O gibabaw ni bato, pagatukuron ko nga akong iglesia, hanggang sa Hades, si Pirno, di makadaog kaniya.
Ya, kinsa man to ang nagtukod si Kristo. Yaon sa man ang iglesia sa suwat Ebanghelyo ni San Marcos 11:17. Ang atong Ginoong Kristo mingon nga ang ngalan sa kong balay kong iglesia alang sa tanang kanasuran. O sa man alang sa tanang kanasuran sa English, Catholic or universal. Naabas Biblia nga ang simbahan sa Ginoo Catholic? Yes. Nasa Griego nga Biblia, bungat 9:21. Kingon, Himenon Ecclesia Catholicos, Judayas kay Galilayas kay Samarias, irinin ikinin oy kumudum homine. Na, ang duha ka pulong Ecclesia Catholicos. Iglesia Katolik, iglesia yang makailapon, nabot sa Judea, Samaria, ubang mga nasod, o kininalikod. Kasi nagsulti na si Kristo. Noon sa ringan siyang iglesia, nga natukod niya anyo 33, Iglesia Katolika. O sa Roma 16:23, lingon na sa San Pablo, Gaius Hospes Mios, salutat vos. In universa Iglesia. Kasi gayo akong higala, nangumusta kaninyo, o ang kinatibukan sa Iglesia, nga sa Latin, universa Iglesia. Kanang universa, pareha na si Catholic, nagkaulugan, kay lapas na ng kadasuran. O may laing simbahan, nanginganlag kay lapas na ng kadasuran. Kailap sa panahon kay Iglesia Katolika na nasa anyo 33 hangtod karon 2025, 2025. Why bugto? And there is only one church. Today, so many churches today, but there is only one church which origin can be traced back to the time of Christ, to the time of the Apostle. Pinsaya, nasadaghang kay mga pundok-pundok sa mga iglesia ato nagtahuron usab. Pero ang bugtong iglesia nga magkanit di mo balik sa panahon ni Kristo sa mga apostoles, maura ang Iglesia Katolika. O sa Iglesia Katolika, o nagtinuod ng iglesia ng ito ko ni Kristo. Pero mo ang bakyo ko. Abiyaan ko ng Iglesia Katolika, kaya ko kay suhuli hatag sa grupo na ko. 100,000 naman. Uy, kada ko nini. So, gibiyaan ako Iglesia Katolika. Muna pagbunhe, muna pagtalikod sa tinuod, muna dili maluwas. Kung kantong ingon ni Jesus sa krus, Lucas 23, Pater ignoci ilis non inim siyon quad passion. Sikulugan na, maluwas ang uban ini. Yan ingon si Jesus, Amahan ko, pasiluwas sila. May bawa silang gibuhat. Kung sa katuwa, may bawa silang gibuhat. Maluwasan. Yan sa Biblia, na buhat 11, 18, ang Diyos sa katingalahang paagi nga muhatag og kasa sa pagginulsol aron sila maluwas ang mga hintil. Saan ang mga hintil? Uy, tinuan gani. Ang uban nila ito ang doon ay Diyos. Ang uban nila, di lang kasulti nga sila Diyos, pero na, niya na ginulsol sila maluwasan. Warang simbahan, wa magkondinar, wa maghimog hukum kinatibukan. Nga Iglesia Katolika ra mo'y maluwas. Kadto na mga tao nga inosente, apan nagpuyo sa buutan nga kinabuhi, maluwasan. Kadto mga tao, mo pahiyapte sa pulong sa Dios, apan sila nagpuyo sa matarong nga kinabuhi, subay sa tudlo, agda, sa konsensya nila, maluwas sa. Muna, sakto to si Arcardinal Ambo, nga ningon niya sa unahan nga, outside the Catholic Church, there is no salvation. Bingon si Cardinal Ambo, that statement that you have heard, we do not say that all people who are outside the Catholic Church will be condemned. Ayang ipahayag, ha? Sipo niya, kanang pag-ingon namo, nga kung magawas ka sa Iglesia Katolika, wala kay kaluwasan, wa ka na magpasabot ngang tanan nga nagawa sa Iglesia Katolika dili maluwas. Kay doon na sa kaluwasan. Linain nga kaluwasan. Na nasa Roma 3:2. Na doon ay uban kanato
Mga tao na sa kalibutan, wa pa maapti sa mga misyonero pagsaysay sa matuod nga iglesia, wa pa sila hiapti. Pero daan na sila, kadunay pagtuong nga dunay magkagagaho. Ang ilang hunahuna, ang ilang diktar silang hunahuna, diktar Espiritu Santo, naglikay sila sa sala. Dili sila magpatay, di sila manapaw, di sila mangawa, di sila manika. Sato pa, ang ilang kinabuhi, abiding with the laws written in their souls. Tumangyapon sila sa balaod sa Ginoo nga gisuwat sa Dios, sa papan silang kasing-kasing. So, muna ang atong ikapambit sa isulti ni Brad Steve Bote. Salamat kay Steve. Yabalik ta ni Brad Aling Magalso. Daghang salamat, Brother Sok. Doon natin kamay nga panahon. Ato ning ihatag, ginuto nato, ihatag nato ni Brad Rudy Rakasa sa iyang pangutana. Brother Rudy Rakasa. Salamat, Brother Aling Bacalso. O mayong gabi sa tanan natong mga listeners, labi na gyud diya sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Erwin Gokong, Winnie Miro, o ni Genesis, Veronica, and Mary Rakasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan pasok sa Mateo City, Tudling 12. Do for others what you want them to do for you. This is the meaning of the law of Moses and of the teachings of the prophets. Sabi ni Saya pa, buhatan nga to sa uban. Ang buot ninyo nga ilang buhaton nga nha kaninyo. Mao kini ang kahulugan sa balaod ni Moses o pagtuludan sa mga propeta. Sa Habakuk 1:12, sa mayang balita, Biblia na kanayon, Lord, from the very beginning, you are my God, holy and eternal. Sabi ni Saya, O Ginoo, balaan kong Diyos, dili ba ikaw dihaan ng daan sa pagsugod sa kapanahunan, o wala kay sinugdan o walay katapusan. Habakuk 1:12, ang Diyos walay sinugdan o walay katapusan. Sa Buhat 2:36, sa maayong balita, Biblia na kanayon, busa ang tanang mga tao sa Israel, kinahanglan nga masayod gayud, nga kining maong Hesus, nga inyong gilansang sa cross, gihimo sa Dios nga Ginoo. Si Jesucristo na Ginoo, gihimo ra rin sa Dios nga Ginoo. Hay maroy original ani nga Dios. Kining Habakuk nga way sinugdan o katapusan, o kini si Jesucristo nga natawo dito sa Bethlehem, si Jesus usa ka Dios. Doon na may Dios nga way sinugdan o way katapusan. Akong pangutanan din, maura pa ka ni Bradso? Si Yahweh o si Jesucristo? Baliw ko na patinawa ni Bradso. Sa pagkatinood ang pangutanan ni Brad Rudy, sinungkanon kayo. Pagkalilito, kay sa iyang pagkutlo sa Tuhat Gester 36 Baningis, kutlot Brad Rudy. Ganayon ang Diyos, magabuha, himuon niya si Kristo nga Ginoo. Dili na tinuod ng Diyos Kristo, kaya hindi mo malang. Kaya ang Diyos maghihimo, ang Diyos magbubuha, ang Diyos magpatumha sa kabutang gikan sa wala. Pero si Kristo day hinimo lang nga Ginoo, dili din tinuod ng Diyos. Kaya hindi mo malang. Sa ito pa, naghimo siya sa kasakyanan na usa religid niya mulupad. O hindi mo na niya. O invento na niya. Hindi mo. O sa matod pa, nga kining Kristo nga inyong gituan, hindi mo nga Ginoo. Ang naghimo niyang Ginoo, mao ang amahan. Ergo, nga si Kristo dili Diyos, kaya hindi mo malang. Di ba? Makalibog na. Pero na sa Biblia ang kasulatan. Nasa 1 Hari 6:80. Lingon ang Diyos sa 1 Hari. Nga, kung ang nagbuot ang Ginoo, nga ang iyang pagkaginoo, ang Ginoo, mailhan sa ng mga tao, nga kana Diyos. Unsa din ang Ginoo? Diyos. Dili ka ng Juan de la Cruz. Ha? Mr. Juan de la Cruz. Kana siya
o Baydesaya na to, Ginoong Juan de la Cruz. Pero ang iyang pagka-Ginoo tao na, pero ang pagka-Ginoo ni Kristo, way sinugdan na way katapusan. Mabasa ba sa Biblia nga si Kristo mauna? Yes. Naas panultihon 8:30-31. Wa paganing langit o wa paganing yuta, ako diha na. Kauban ko samahan nga magbubuhat sa kalibutan. Wa pang langit o yuta, ako mauna. O sa si Kristo, dili ni binuhat, magbubuhat. Pero kung sa may kahulugan ng gihimo nga Ginoo, ang kahulugan niya na nga tungod sa pagpakamatay ni Kristo, paghalad sa tibok niyang kinabuhi, o ang iyang pagpakamatay, aron pagtubos ka na to, gihimo siyang Ginoo. Amot sabto na ituboy siya aron pasidunggan sa mga tao. Kaya ang pasidunggan kaniya to, Ginoo raman. So gituboy samahan nga si Kristo, himong Ginoo, bot sabto niyang pagkaginoo, ituboy siya sa mga tao. Ituboy na to siya, unang pagkaginoo ni Kristo, dili kay siya binuhat. Kaya wa pa kaning langit o yuta, diya na siya, kauban siya, samahan nga magbubuhat sa kalibutan. Munang tubag na to, sa pangutana ni Brad Rudy de Casa, sa dili pa doon ay mga pasalamat ka atong nadawat, o kita sa magpasalamat sa ilang pagpaminaw ka na to. Salamatan ni Brad Sulping Algeri, yang kapikas dia sa San Fernando, si Brad Julius Kaputulan, Julius Lawas, kaya naman Julius Kaputulan, Julius Lawas, si Brad Adam Ampir, si John Purka, si Steve Bote, si Jeffrey Caliusa, o guban pa ng mga Catholic Faith Defenders, sila si Brad Aling Bacarso, si Brad Dan Kugtas, o guban pa. Atong mga pasalamat usap nila ni Alan Tanggapan, o niyagyo sa Alan Tanggapan. Ato sang pasalamat o nagpadayag sa pasalamat maong alayon sa Talisay City. Gipaguluhan ni Honorable Samsam Gulyas Mayor, Way Kunta, Joey Asnar, Vice Mayor, o sa Congresswoman sa First District, Way Katbang, nanyangan mo si Riel Aquino Gulyas, o mga councilors na mauning musunod, si Digol Gulyas, si Lito Bacaltos, Tony Rocky Bass, si Danny Caballero, Chick Cabigas, anak ni Rudy, akong pagumangkon, si Lister Daan, si Digol Gulyas, Bertie Rabaya, Atty. Dan Villaver, P. Iladan, o kining akong naulahi, na nakaila ko nini, si Sok Fernandez. Pasalamat alang sa Katalisay. Salamat ang Diyos mga panalangin. O si Samsam Gulyas mingon, dili gyud ako punugo, dungagan pa nako ng aksyon agad. Kadto mga pasinting kabus nga nagdagresita way kapalit naa sa opisina sa silog sa district hospital. Sa aksyon agad upalit sa inyong tambal o pagpadayon sa pagtabang ang labing uling gitabangan maong nasunugan sa tabunok ubos sa taytayan sa Mananga nga kapinso sa kalibo 200 kapin ka mga nasunog balay ug nakatukod na inainay balik itabangan ni Samsam Gulyas. Yan nagsangpit sa siya mahigala kagapon dito ang mga tinugyanan ni Rafi Tul Rafi so o dihatag na sadok daghang magkasa sa mga nasunugan mga igsoon. Salamata Rocky Tulpo yang mga personalities nga ningadto dito sila si ugupan pa nato mga igsoon na ganito sa karon. Pasalamata ug sa akong mga kaubanan dong Aling Bacalso, kaya sa si Fred Albolo, kaya si
Brad Dan Guptas o si Brad Steve Buti o uban pa na ito magkauban nga din na ito mga karon. Salamat kayo. Pinapagpo tapuhon ni atong tulumanon payagan sa kamaturan hindi sa DYHP RMN Cebu o pasalamat sa atong maligtong buhutan makinadmanon nga manager atong ni Rufil Fernandez Banyo nga doon na siya ay kanunay nga mga komentary nga paghatag o mga katinawan sa mga tao. Pasalamat na mga igsoon. Unya, salamat. Ibalik na kamo sa studio DYHP RMN Tatak Cebu. Kinigin yung alagad, Brad Sok Fernandez, tapo-tapuhon sa atong tulumanon, payagan sa kamaturan. Balik na sa studio.